Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. O karon sa sumpay ni naghirapos ng sugilanon, Matso Guapito. Nakadawat ko og memo nga pabalikon ko sa kani kong trabaho nga mao pagserbisyo sa katawhan alang sa kahapsay ug kalinaw sa atong nasod ingon man sa atong panggobyerno. Oh, wow! Kanindot good beshi. Kay babayag ka beshi ha Carmela nga mao gyud kini ang akong gusto nga akong sudlan. Ikaw gani mismo kaniadto wa ka mosugot nga mosuod ko ini. Wa pa ko nalimot nga mihila ka og migakos nako og mihangyo nga dili ko mudayon pero mipadayon gyud ko. Pero nakarealize ko nga dili pa ko tantong ligon. Kay nakabuhat man kog sa nga dili unta angay buhaton. Og gibasulan ko na kanagdako. Sorry kaayo ni Adto ha Rinaldo. Di ako nakahimo og sa nimo. Naserbisyuhan mo na sa Suds Prisuhan ang nahimo nimong sa Aida. O deserve nimo nga makabalik ka sa imong pagserbisyo isip usa sa mga female scout ranger. Aida, ayaw og usiki ang dakong kahigayunan. Duhata kini. Balik sa kanhimong trabaho. Unsa naman ka, Obre? Okay ka pa? Maugin ni, ang wala ko mabuhat ka ni ato diyan kay mabdos ko pas agapito, Obre. Tungod kay misupa ko sa gusto ni Mama Dolor. Nagtinapulan kog maayo. Og nakahuna-huna pa gyud ko sa pagpakuha ni... Shhh! Ay. Gusto na. Gusto na, Carmela. Ay, nag-ibalik sa pag-isgot dihang gimabdos mo pa sa agapito. Kalimtan na nato ang tanan nahitabo ka ni Adto kay karaan na kadto ay. Mahimong muhunong sa atas paglakaw kay murag dili na gid makaya da. Ang nalas sige bahuway sa ta. Kay may aksyon na mo po kasakit ning akong mga tiil oy. Carmela, pain na sa tubig si Obre. Obre, inom sa ining tubig oh. Gisingot kag maayo oh. Mao lagi. Salamat ining tubig ma. Imo nang kuhaon si Clintoy Picto. Oo nang Basilia. Dako kong pagkuwang sa akong anak. O gusto ko kining hulipan. Nya dadi, di ba itong kanon kung kuhaon ko mo, mangkitrabaho. Ayaw ka pala kay Clintoy. Mangita ko og trabaho. Maayo unta kung may mudawat ni mo Picto. Basta ex-convict ra ba na mahadlok ra bang tag-iya nga imong ma-applyan? Bitaw dadi. O kung masugot ka dadi, padayon lang yapon kong tabang-tabang sa pagparinda ni ng Basilia. Tagang ko niya kwarta. Bitaw. Nala, sige, musugot ko anak-anak. Pero, adto lang ta sa bahay mo puyo, ha? Ay, unya dadi ng Basilia. Silang usang niya sabay. Maluoy ko niya dadi. Nagkasabot ko sa imong gibati, Clintoy, pero... Clintoy, ayaw na lagkabalakan ako dong. Ay naanad naman ko nga mag-inusaras kinabuhi. Uban sa imong daddy Picto kay may bahay man mo. Adto lang dito katog. Unya mo anhilang kasamo kung maninda na ka. Okay ra ka ng Basilia? Ha? Okay ra ka? Isus, okay ra gid kayo. Nganong dili ko taon. Ni anata sa tong bahay, Clintoy. Dugay ng panahon nga wa ko kapuyo din eh. Dadi pito. Unsa man ka na, Clintoy? Pagitaas mami dadi. Uy, Clintoy. Gusto na ko nga umbalik si mami din sa ato. Ay.
Pagkantahe ko gamay. Ay, pagkalaay. Daddy, Kining walay asawa. Maghigda, magtikong-kong ang ginhawa. Abot sa bongbong. daddy. Pero anak, lisod na ka ng mahitabo. Suway lang ko, daddy. Tingalig masukoon niya ang iyang hikatipon. Di na lang nato siya sa mukon, Clintoy. Pait na di siya kung magkabuwag ang daddy ug mami. Ang anak may sakitan. Clintoy, Suya kay ko sa akong mga amigo daddy. Sa akong mga classmates. Kay kada family di. Ako rin yung mami ug daddy. Mung di ko mag-appeal sa games. Kinahanglan man nga na ang mama ug papa. Pait kay daddy oy. pasaylo ako, Clintoy. Dili na mi magkasinabot sa imong mami. Ay, lisod ng pabalikon ang baha paingon sa bukid. Out. Buing intro man dito sa drama. Dad, Ay, lisod ng mahitabo. Nga magkabalik mi si Rebecca, Clintoy. Agapito. Agapito. Nanay, may kawas. pagkawasa lang, pagkawasa. Di gawas. Tabitaw, agapito. May noon. Igawas na. Ni gawas sa sagiya, ha? Ay, dili gyud ko mahimong masayop. Hilak gyud doon sa usa ka bata. Uy, Ginoo ko nanganak na sobre. Hilak yun sa bata, Rinaldo. Ano doon na may hilak sa bata nga? Nanganak na si Ubre. Ginoo, bata. Abi na kong nagdamgor ako. Agapito! Bata lagi yun. May gawas na nga itong apo, Rinaldo. Basta ko ka na. Okay, sige. Nanganak na ka din inyong kwarto, obre. Pastilan. Ngigagod ni mo, obre, no? Dali aran ni mong nanganak. Maulagi. Mura ramang kang nangiti. Ay, Ronaldo Carmela, nadanan ninyo sa obre sa ospital. Ay, aron, malimpyuhan ng bata, ingon mas obre. Hindi ko makatuo. Kita na ko sa among liwati obre. Lala, Dolor, may anak na ko. Liwat kayo ni Ubre ang inyong anak, Agapito. May hinoon, Mama Carmela. Aron, dili siya bulihon sama na ko. Kagwapa sa among liwati obre. Kagwapa! Okay na ka, Ubre. Nalimpyuhan ka na sa nurse. Ingon man ang among apo ni Rinaldo. Ay, cute kaayo, pero buyag. Obre, okay ra ka? Wa ka sakitis pagawas bata? Wa man. Ganahan naman siyang magawas. Igo ra ko ni Utong og hinay unya. Migawas na siya. Nindot ka nga permeng mamabdos da kay dali ra kay kamanganak obre. Punay dayon ninyo. Ayaw lang sa madulor. Uy, bago pa nga ning nanganak si Ubre, imo man dayong papunaan. Unsengan? Nanganak na si Obre Madidolor? Ay, o lagi Madi Basilia. Pulos, yun mo nakurat kay diha ra mas bay nga nigawas god ang bata. Ay, pagkakalma rang nanganak ni Obre, oy. Gihina ra kuno niyag utong niya, nigawas na dayon ng akong apo. Dinduta niya siya. Lagi. Ingon ana palang untaan ng mga babae nga mugawas dayon ang bata, wa gay peligro. Tadi, atur ko silang ng Basilia. Kaon sa anak ha, kaya nakaluto naman ko. Atur ko makaon silang ng Basilia tadi. Di ka mo kaon sa akong giluto. Kaon tadi, uy. Hain man. Des kusina, Clintoy. Imo ba yan ang paborito? Kung mahurot ni buhot na lang. Ikaw, dad. Okay ra ko, Clintoy. Gaya mangita na kong paagi nga makakaon kong ako.
Ay, gamay ra kong giluto para ra natong duha. Kay nagdaginot mantas kwarta. Kung hotdo ni mo, aron pabusog ka, lahot na lang. Para mga nato ng duha, aw, tunga ta dadi. Gwapa na kong asawa. Kanus ama na ito pabunihagi atong anak. Ikaw gwapo na kong bana. Kanus aman. Agad ako nimo. Karong Domingo. Ato una ta sa kumbento sa simbahan magpalista ta. O mangutan na tagon sa requirements aron mabunyagan si baby. Sige. Tempura, quick! Ariki! Kaya na tempura ki! Quick! Clintoy, Nang. nanganak na ba si Aubrey? Ha? Ya, silang anak ni Agapito nang. Babay, haskang liwata laging Aubrey. May pasilada, kay may liwat na. Ikaw, Clintoy, kanus ama ni mo ipailailan na mo ang imong uyab. Ay, ikaw mangitag uyab ng uy. Kay mahandog ko nga, maparehas na niya ako sa akong mami ug daddy. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!